ako may kinaunhan nga working dira sa WIMSU. Nagdako jud ko nga self-support jud ko. Sa pag-eskwela mo ng high school, Sa mo tag-college. Wala pa na working dira sa WIMSU pero tungod na ako na nabutangan. nabutangan og Kasi working. humangyo ka talaga. Oo, humangyo. Ning dool ko ni Ma'am, kaila ka ni Ma'am Linda Saniel. Principal siya sa una sa kuan sa MVTS. Nya iyahang husband kay Mayor man to, di ba? So, dool natabangan ko niya ka. kay siya may administrator sa una sa WIMSU. Dool ko niya nga mag-working ko kay kabalo man ko dili ka sustain ako ang mama. Kay sa una na pa tuition. Ang Oo, may kuan tuition pag pa. college. Karon kay yahay na kay mga Libre kuan na. karon libre So, wala na. na talagang rason kung hindi Oo. ka makakahuman, no? So sa una na ato'y tuition. So libre akong tuition tanan kay kuan man nag-working man ko among hinluan duha ka room. Pagka buntag, pagkagabi maghinlo pa jud ko. Pero sa pagduol mo kay Ma'am Linda, ano yung plano mo? Sa kanya ka mag-working or sa sa eskwelahan? school, sa WIMSU, dili sa ilaha. No? Then tungod ato naka-idea din sila nga padaghanon mi. Nadaghan na dayon mi. Lumaghan na kayo. So ikaw yung talagang naging daan. Ako. Wow, di ba? Oo. So napakadakong pasalamat Abot kay- ng mga kauban mo. Abot ko mahinumduman pagka na ni Ma'am Linda. Kuan nagtanaw siya karon basi makahinumdum pa siya nako no. Pero di jud ko kalimot ana.